ug daghan pang mga milagro ang gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat nining basahona. Apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Hesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Juan kapitulo 20 bersikulo 30 ug 31. Kining mga gisulat ni Apostol Juan bisan dili tanan nabuhat ni Hesus nahiapil niini, mga lig-on kining pamatuod nga si Hesus mao ang Mesiyas. Siya mao ang Kristo. Pasabot, siya mo ang gidihugan sa Dios Amahan nga magluwas ug wala nay lain pa. Makita nato dinhi kung unsa ka importante ang pagtuon nining maong sulat aron labi pa natong mailhan si Hesus ug mutuo kita kaniya. Ug sa imong pagtuo kaniya, imong mabatunan ang kinabuhing dayon. Mao kini ang gipamatud-an ni Apostol Juan. Kay mao kini ang iyang nabati gikan kang Ginoong Hesus. Busa kung imong mabasa ug masabtan ang unod nining maong sulat, karon pa lang samtang niya ka pa buhi, masayod ka na sa imong kaluwasan tungod kay imo man kining nasayran gikan sa kasulatan. Ang kasulatan mo ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran.